So, hey, what's up mga Meg? So, karon guys, ginan minalimba and later is mga tumi og Valle. So, later sa mga inig-adto na mo sa Valle guys, mga tumi sa poultryhan ni Tatay Malvin. Yaming itour siyang poultryhan. So, hey, what's up mga Meg? So, karon guys, adto mi og Valle Hermoso. Kay mamalit ni with Ma'am Shimmers and Lola Pasi. Nami paliton sa Valle. So guys, be right back kung makasakay na may tricycle. So guys, nakasakay na may tricycle. Madong sa Valle. Hermoso ang among lungsod. So guys, ipakita si Chin og mga dumaan. Nanay na malagay isda there guys. So mananaw ni og talo. Ito sana? Wapa mo ka? So guys, nakalit na the trailas. Favorite ko ni Ma'am Shikin. Gulang. Laban man gulang. So guys, nakuha niya mong palitin daw guys. Mani o bitrilas o talong. So guys, mangita sa mig mani. Mani di ako pero luto na. Pero guys, mani. Ay, kaon isa. Ulit sa mig luto. Muna yung lupot na. So guys, mani mo pala. Orange fruit cream. Ulit mig dilit guys. Sa inyo, Den. Humba, Den. Sulat, guys. Wala na, Jud. Bimo na lang. Murot na. So guys, kay napalit ni among gitang malit kay pilit o apple. So guys, nagkaong kong pilit guys. Amek ka siya guys. Mga guys, sabot na mi. Later. Bye-bye. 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 Lahat sa may. Hi guys, meet my Lola. So, mang-harvest na si Yael o itlog. Itlog ni Yael. Sa ato mi sa egg farm ni Tatay Malvin guys. Egg form? Nang-harvest mi og mga itlog. Asin imong bukon tanan ha? Palo ko init siya. Grabe kay Ewan din still, kabala na. Sinits nagpabalan. So, we're almost there. Kita na ang Toledo dari. Kita ang Toledo dari nga side. Sinits nagpabala na. Oopsie. Saan ka dala? Naghilom-hilom naman ka diya. Kanana dra guys. Sa upo. Struggle is real. Grabe. Kupot. Yael, tabang Yael. Ulahin na lang eh. Panis. Oo. Yael, kog itlog Yael. Bila ano?
What's up mga Meg? Hindi ko andi ay. Next, ari na sila mo inom og tubig sa ay ani ba. Ano na sila may tubig? So, dagan pa sila manok guys. Mag 900 na kabuo. Chin, daghan manok chin. Ay ipakuan ang bata diri ko an. Ato Itong chicken manok. Gigutom ang chicken manok. Gigutom na ko ng manok. Daghan chicken be. Daghan kayo. So guys, ilahan ni tanan guys. Ilahan ni tanang business. Ilahan ni mga itlog. Ilakat sa Tatay Melvin. So, ano Ma'am si Mercy. Anak ni Lola Paz. Paz. Mungkin view sa mga manok dere guys. See you in Kuan, Jollibee and McDo. Igo. Laban sa negosyo lang. Anak gyud. Dinero sa biro. Ano na yung medyo ba? Kaman, mo na jumbo? Nya, mo na kinadakan? Anak pwede ko ani. Katong pakita nimo ko anda ko ka ito. Kaluoy sa bibi. Kay Naluya sa kadaghan sa manok. So, dere may nagtambay karon guys. Kapoy ba eh? Oo. Imagine guys, ang saka struggle. Sa teenage ka to, enjoy kay siya. Laban lang yun lang. Laban! Sa kapoy, gwapa ra gyapon. Naragid. Naragid gawa na record. Hi, Chin! Na-enjoy lagi kay ka sa mga itlog ni hala. Di mo ari ko no. Abi ko, no? Ari ko no bebe. Masuwaw kayo. Ngati. Basta nakita ko, enjoy kay ka sa mga Sinaw sa mga itlog. Last yung hikap itlog mga 90s. makasala. Baya kita. Di abat dere. Oh gyapon kita. Hoy, sa picture ba siya Katawan. Ya, no, ako kita na. Kalayo ra nimo. Ya madarig tinanawan ari. El. Sa lula. El. Hello. Ya il pati akong ngalana ana oy. Pati agan. Yain. Nya, Nitch, unsa man ni Mama Sulti? Sana all guys. Una daw guys. Kayo dun kami Tatay Melvin. Dari manguha daw kog mga itlog. Ako mga harvest. Sa tuoy ko sabot. Grabe ka din doon sa hangin diri guys. Mo din daghang kay kwarta la kay panagsari ka mapalod. And here's Yael. Ala lang. Upalod tag toyo nga. Gasto-gasto lang. Upalod ko katong kada Domingo. Pa wifi na good la, patawad nag wifi ba? Gani, may nagkahon 2 pesos. Gani. Dira sa inyo ha ba patawad wifi? Abiyati. Madismaya Basig. sila. Madismaya ako nung kala, umutan-aw ka sa ihang itbulaga. Proud ko kay nimo dai. Proud si, uy dili madismaya, ngano madismaya man. Proud ko Oh, dai. kay uwa man ko. Nag-ulaw yun siya. Ako ano ka? Nang action di ka kaulaw di ay. Dili Pangutanon. introduction. Nitch, what if dere ka papuyon, Nitch? Sugot ka. Oo. Char, but-but ni mo. for 1 week. Di ka kitag kwento pang bata dere. Manalay oras kasi mana. Bahala. Basta malinaw lang ko si panghod itlog. Kauli-o na mo gay ka. Oh, nya timbungan Sa'yo ay nga diabas, kauli-on. malingaw kas diabas. Kaon sa kuan, mananap ang dahon. Patug! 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 Isla. Madam! Madam! Abi na ko siya ma. Magyaw-yaw na. Ano daw siya? Ay, ginano. Later. Uli na mi. So,
ni hapit pa sila kuha og guava. Char. Let's see. Let's see. Awa. Hello there guys. Ate na. Where? Ito. Napilangitag bayabas. What is this? Man. Abot na na ba guys? Wa ko yung larga ya. Abot na. Pabugit ako larga, abot na. Isam na kuyog mo guys. Na, kuyo ko ni Lula Pasing guys. Rico wa. Abo na mo daan ang Aman yan. Uli ni sa tatay mo. Uli ni sa tatay. Magpauli. Baan, ano man ka? Uli na tayo. Uli ni sa tatay. Ala, wala sa tatay niya. Nilingkod siya na. Hindi mo rin ipalakat sa tatay mo. Ang sabak ni Lola, oy. Wala ang mga eggs. Mga eggs. Dapat ibutang ang ito, Gare. Ano, responsive. Lakaw again. So guys, karon kay isuray pa mi diri sa balay sa usa ka igsuon ni Ma'am Shimmerzy. Hello kay Tatay Romino. Nasa piso wifi. Ben. Kakaon kog kahoy. Kakaon kog kahoy guys. Nagkaon ko og tubo. Sige mo ng tudlon ha. Much later. So guys, at timbang ni og mga itlog. Asa rong email? Oh, medium pa mo. Where's the email, uy? Mobile na ito. Bulang ang saon pagkahibaw ng inil, oy. Kani, small ya, deliver. X. Kani na ari medium. Large na tunga-tunga sa large.